DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang pertussis kinahanglan nga matambalan sa labing dali nga panahon sa dili pa magsugod ang pag-ubo. Ang sa inyong pagtambal sa whooping cough, makapamenos sa kagrabe sa sakit o makatabang sa paglimita sa pagpasa sa mga mikroorganismo nga pag nagpasa niini ngadto sa ubang mga tao. Bisan kung kadaghanan sa mga pasyente adunay mga sintomas pagkahuman sa tulo ka semana, ang pagtambal lagmit dili epektibo. Niana panahona ang imong lawas magwagtang na sa bakterya. Apan ang mga sintomas nagpadayong tungod kay ang imong lawas nakabato na og kadaot. Ang DTaP og Tdap immunization epektibo batok sa whooping cough. Dugang pa kini nga mga pagpabakuna nagtanyag og proteksyon gikan sa diphtheria o tetano. Ug kung ang imong ubo o ang ubo sa imuhang anak dili mawala human sa pipila ka semana o kung naglakip usab kini sa bisan unsa sa mosunod, gikinahanglan na ang medikal nga pagtagad. Ang pag-ubo sa kining imuhang baga adunay pagtingog og Esmeralda Verde nga plema, medikasyon adunay hilanat, kakulang sa kininhawa o pagkalipong, paghubag sa mga ubol-ubol o pag-ubos sa timbang. Pagpangitag emerhensiya nga pagatiman kung ikaw o ang imong anak nagsuka-suka o natukan o nagatubang pa sa mga hapit nga o hagit nga pagginhawa o pagtulon, pag-ubo sa plema nga pink o mapula o nag-antos sa pagka-dili komportable sa dughan. Ang whooping cough mahimong makabatay sa mga masuso. Mao nga gikinahanglan alang sa mga mabdos o katong nagatiman sa mga masuso nga mabakunahan batok sa sakit. Kung ikaw ang imong anak adunay whooping cough, hinungdanon nga mangayo-dayon og medikal nga tabang tungod kay ang sakit nahimo o mahimong paspas nga muuswag og mahimong peligro sa kinabuhi. Apan, adunay pipila ka mga natural nga alternatibo nga pwede usab nga makahatag benepisyo alang sa mga nakasinati niini. Ato kini pagasayron sa ato ang pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pakalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Adi ka pa sa kape? Okay lang yan. Dahil ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay may pinagsama-samang sangkap ng native purple corn, mixed herbs at arabica. Masustansyang sangkap at sarap na talaga namang babalik-balikan mo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Nutrisyong sarap sa paborito mong kape. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay mabibili na sa mga drugstores at pharmacies, Lazada at Shopee. EXL Makabuhay Plus. Health and wellness for God's glory. May buhay sa makabuhay. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika.
makabuhay pa rin kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang grabing pag-ubo gitawag kining pertussis, usa ka grabing infeksyon sa pagginhawa nga hatod sa usa ka klase sa bakteryang gitawag og Bordetella pertussis. Ang infeksyon nahimong hinungdan sa grabe o dili mapugan nga pag-ubo nga mamahimong maglisod pa sa pagginhawa ang nahingtungdan. Samtang ang pag-ubo mamahimong makaapekto kini sa mga tao sa bisan unsa nga edad, mabata man o maidaran, o kini posibleng makahatag pa usab og peligro sa kinabuhi alang sa mga bagong panganak o mga bata pa kaayo. Apan ato ni mga halamang gamot nga pwedeng gamiton para niini. Mamahimong kining sulayan apan gikinahanglan gihapon ang tambag sa imuhang doktor. Unang tanan, angay hinumduman nga una maghatag og unsa mang tambal sa inyong mga anak, herbal man o mapalit sa butika, manihiangay gihapon nga dunay advice gikan sa imuhang doktor. Dili gayud kalikayan nga kung tingtugnaw nga panahon ug usahay kalit usab mo init, magsugod usab ang pag-atake sa makasuya nga pag-ubo. Nga normal nga reaksyon sa lawas panahon nga dunay malanghap nga mikrobyo ug mao nga ginaubo aron nga pagawas ang mga gikaingong mikrobyo sama sa viruses o bakterya hasta na usab aron nga mapagawas ang plema nga nakaingon sa graming pag-ubo. Aba na ni mga home remedies nga pwedeng magamit aron nga makahatag alibyo sa maong kondisyon. Sama na lamang sa lagundi nga dinhi sa Pilipinas na ila kini nga tambal sa ubo o ubo nga adunay plema. Ang lagundi makatabang aron nga mapahumok ang plema ug sa baga ug makapaluag usab sa agian sa hangin sa baga. Ang honey o dugos na ilhan nga makapareduce sa frequency sa pag-ubo sa bata man o idaran aron usab nga makatulog kini og tarong ug sa ingon maibanan usab ang secretion sa mucus. Ang honey adunay analgesic properties o makatabang sa pagtanggal sa maong sakit ug antibacterial properties nga makatabang kung ang ubo tungod sa bakterya. Ang luya para sa ubo ginadukdok na ilhan nga epektibo alang sa pagtambal sa plema nga dili mo gawas. Ang turmeric nga dunay curcumin makaayo usab sa sore throat ug ang ubo. Ang curcumin usa ka antibacterial ug anti-inflammatory properties nga epektibo batok sa ubo ug sipon. Pagmugmug og tubig nga adunay asin makatabang usab sa pagpagawas sa plema nga nasa tutunlan ug makatabang aron nga malibyuhan ang kasakit sa tutunlan. Pipila lamang kana sa mga home remedies nga makatabang sa pag-ubo o syempre pa mga kamagabuhay mas labing nindot nga kung adlaw-adlaw imong ka-partner ang EXL Makabuhay Capsule aron nga siguradong himsog ka og layo sa unsa pang balatian. Og dili lamang kana samtang ga-relax ka gikan sa kabisi sa imong trabaho, mayusab nga imong sabayan sa pag-inom sa lami ang EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend nga siksik kini sa vitamina, minerales, protein ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system, vegan kini ug gluten-free. O kanang naglangkob sa atong programa karong adlaw, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. O kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Kini si Ate Ging mo yun kaninyo, daghang salamat o makabuhay nga adlaw kaninyong tanan, padayon sa pagpakahimsog o ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL, lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.